taas. Good day mga idol. Nautuhan ko kayo, wala ko kamatag sa'yo. Pandamay. Wala ko plano mag-rides. Matulog raman ako niya akong hunahuna kay mag-bike man. May pa mag-bike ko kaya akong hunahuna matulog. Tulog kita ron, inigabot, inikulit ay. So kaning rides gihatod kanina sa Mayo Bridge. Kini nga sapa mga idol. Pwede mo maligo diri, libre ha, way bayad. Sikad pinawalob kay udto na. Chinay Mountain Cold Spring Resort. Og ilang ba nagyod ang Bamboo Garden, Sol Invictus. Shoutout sa Soriano family sa way puas nga pagsuporta. Salamat kayo. Yes go. Grabe bugnaw yung tubig diri mga idol. So shoutout sa 1000 Missionary Movement 30th anniversary na laghapon mga idol sa Seventh Day Adventist November 19, 2022. Hidden Beauty of Shadow mga idol. Pwede po maligo dito, way bayad, nagkakain ng ligo. Ayun. So maligo mo dito mga idol, alam mo pag hinugawan ha, dalayan yung mga basura. Palihog lang. I love Shadow as always. Grabe kining Shadow eh. So hashtag explore New Bataan, hashtag explore Davao de Oro. So malingaw gid mo diri mga idol. Pababa na ko mga idol. Tugnawa kay grabe. Oh no. Pasa kay akong sanina. So from Shadow mga idol, turn left ta kay shortcut ta diri. Ano ko sa Margusan. Padulong ni og mapawa mga idol. So tanaw na to kung sino na dito ha. Rough road. So muna ilahang airport. Airplane para sa sagingan. Guroy. Ayun. So from airport mga idol, rough road tapos na siminto nga dalan. Turn left. Dara. Yan na siya pa mapawa. So dara ta. Ha! Tagbagog mga tanan mga idol, kasarapitan ni busaya ni. So dali kayo sa subida. Rough road lang. Ha! So siminto na pod. Siminto tapos rough road tapos siminto. Mix of rock din eh. Damay ni. Asa ni paingon ron? Turn to the left or straight? Ang damay ni. Nakabalik ko sa ubos kaya walay tao diha. Ang tanaw ko para sure. So turn left ko no. Tama siya mga idol, pag turn left, subida, siminto, rough road. Dire dayon pabahada. Bahadahan yun. So this is it mga idol. Dara. Shalitan Falls of Maraguzan. So mo na siya mga idol, nagtinil ako kay mabasa akong shoes. Ato na to na be. Tadan! Napaisa ni mga idol na atong-atoon. Yun. Ay bato. Tumusuong ta diri. Uy. Oh, darah. Wow.
taas. Oh, basura mga idol oh. Oh. Basura ba? Oh, kita mo na mga basura oh. Sumoto siyang Pialitan Falls diri sa Maragusan, Davao de Oro mga idol. So mao to ang pinakataas nga waterfalls diri sa Maragusan, Davao de Oro. Uli na ko eh. Kaon mga idol, alas 2:45 ng panayod to, wala ugaw. Bibo diri mga idol. Tiyo sa dire te bibo lagi. Sa dire? Ay araw dire. 25. 25 pang araw mo nang bibo de. Ay ma'am, pwede mo tana. Sa Bisaya sa excuse me. Sorry, wala ko. So kainom to mga idol. Dire-diretso ko kakaon na ni kusap. Galawgaw, Salbaro. Elementary days pa ko kakaon na ni. Kaon mga idol oh. Ikaw na ba daw, Ingkes? Limingaw ka na pagkaunan eh. Hi ma'am. QC Part 2. Yeah, Vibe Beats. Here we go. Hi ma'am. Pwede mo tana. Sa Bisaya sa excuse me. Laulaw. Suyop. Hapon na gyud. Lamay kay akong rides ba kay wala init. So shoutout kay Balong Bungawan. Shoutout with Jomar Gutierrez. O kay Anel Limbago. Mr. Tips Vlog. What? Mr. Tips Vlog. Mr. Tips Vlog. Galing mo! So relax na ta mga idol kay kapoy man. Ano man eh.